pangita ug tao nga dili kabalo ka puyon nga higugmaon ka. Sayop di ay na. Ang imong pangitaon, pangita og tao nga bisan og gikapoy na ug kapoy na kayo ka higugmaon, mangita gyapon siya rason nga dili siya mawala sa imong kiliran ug higugmaon ka kung kinsa ka ug unsa ka ug piliun ka sa matag adlaw.